Dili moubos sa 20 ka banay nawad-an og balay human masunog sa St. Jude, Barangay Buhangin, Davao City. Samtang sunog miulbo usab sa Alabel, Sarangani ug mahayag sa Zamboanga del Sur. Anong report ni Jandy Esteban. Luwas na ta, dahil bumbero, dahil nakasakta nila. Naputi naman na palong na, naputi na gani, palong na na. Karang dili na nila. Dakong sunog ang mibulabog sa mga residente sa St. Jude, Barangay Buhangin, Davao City, Huwebes sa hapon. 12 ka balay ang naugdaw. Adunay danyos or estimated na damage na 1.8 million pesos. O ang ato ang gitanaw nga probable cause no sa maong insidente nga nag-overheat nga electrical appliance dito sa kwarto sa Tagiya sa balay. Salamat kay sa naghatag. Ginoo na mobalos kaninyo. Ang mga nasunugan naning kamot nga makapili og mga sinina nga magamit. Gumikan halos tanan sa 22 ka pamilya ang walay nasalbar nga gamit. Usa ang pamilya ni Ruth Sarsale sa mga nasunugan nga nagtener sa mga modular tent, samtang wala pa'y kabalhinan. Maski gamay lang na amount, good kay ipalit. Mintras wala ka naabot tong tabang sa gobyerno, makahinahinay mig palit og kahoy. Kay lisod kay diri ma'am, bata ba semento ang ginatulugan. Kaning tent na provide namo gabi sa ilaha. So bali 15 man yata ni kabuok ma'am. So katong uban nga nag-raise na nga dito lang matulog sa ilahang mga kuan, ilahang family nga duol diri So kato lang ang wala diri Sa Alabel, Sarangani, nasunog ang abandonadong opisina sa Alamco sa Purok Santo Niño, Barangay Poblasyon. Pasado alas 12, tunga sa gabi kaganiha. Sumala sa mga residente dool sa opisina, wala kuno sila'y nakitang tao. Apan, doon na kuno'y nanimahong gas. Kahinumduman, nga gipasakaan og kaso ang mga opisyal sa Alamco, human na lambigit sa investment scam. Pinaagi sa pagsaad og binulang 35% interest sa kwartang gibutang sa kooperatiba. Kuha kini sa usa ka residente dihang dunay sunog sa palengke sa Purok 5, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Mahayag, Zamboanga del Sur, bandang alas 5 sa kadlawon adlaw Miyerkules. Base sa kabumberuhan, balay sa usa ka Pedro Vargas nagsugod ang kalayo ug paspas kami katag padulong sa palengke. Electrical short circuit ang posibleng hinungdan sa sunog. Wala hinuoy na samdan sa insidente. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.